Saman! Sa'yo mas gilok pa, lapa-lapa. Lapa-lapa yun. Kay? Gilok mo kayo. Para na ako sir ang paa sir. Kaya nga no sir, duduol biya sa... Sa? Mao na to sir. Siyempre, ang paa. Kay? Labi na akong ba na mong hikap, gilok ka. Mas gilok para na ako na sa paa, sir. Kay? Kay lami pisul-pisilon, sir ba? Murag sa dool gid sa tinuod. Asa man napita? Oh, dapat sa paa. Lapa-lapa. Kay? Kay, gilok man, sir. Mas gilok jud ang paa sir. Ano man? Kay murag duol-duol na jud na siya ang paa sir. Kay? Dolls bugan. Gilok na tanan sir para nako kay part na sa itong lawas. Lapa-lapa, sir. Kay ano? Kay ato man magsugod ang tanan. Ang paa? Ang paa kay sumpay naman na sinugdanan. Ang paa, sir. Kay? Dool-dool naman, sir. Lapa-lapa sir. Kay? Kina ang gilok dia. Saman!